thank you very much for watching our today's video. I hope unsa pa sunod. Na wala na briefing. Wala na briefing taro nga po na diya karon na manan out of hand. Hi guys, good afternoon. Welcome back to our channel. And today guys is Saturday and it's currently 12:30 in the afternoon. We are in Bendigo. Yes guys, we're in Bendigo. So it is around 2 hours drive from Melbourne. And yeah, so we left around 10:30 guys. So it's definitely 2 hours drive. Yeah, we're here to visit our special friend. That's why we're here guys. Yeah, and I think we're just outside their place now. Yeah, so we'll take you guys in with us and yeah, see you soon. Ngayon kayong After 5 years. Dugay kayong ay. Da ka nakita pa biya tatong saan. Hi baby. Kasi pares mak. Baan Gabi ka kuan. Titi. Hi. Kagubot ba si mong kalibutan niya? Pati. Agoy, di na siya mangila dahil. Dili oy Saan man nila? Saan man na ron? Ha? Di man kay balang tiguang ani. Ang saan man ni? Nadi ko kay bawaan na. Uy. Agoy, di na siya mangila dahil. Dili oy ila. Agoy, ginoo ko tabang. Taman. Ingani na siya, dili na siya kwan. Ano nanay. Nanay, lula, nanay. Dug. Uy, naabot lagi ito, lagi kayo. Des na tong bag na ko ay. Bi, usi dira. Ang bag Sudo gud na nya dai na to tumadag. Dai, kapoy kay dai. Okay na to eh basta ikaw. Hi. Dai. Dayon mo sa among palasyo. Tapos uy mo ni among balay. Among balay, nagamay. Dayon ta guys. Mag-house raid. Basura ha kay. Basura ko na kayo. Hala, nami bani oh. Look, Paris. Look at that. Saan na? Laganahan gina siya na ti. Look at that, eating carrots. Look at that. Kapassionista ba gikay? What? It's a bunny. Ma, atutush? Nothing. Wala ma atutush. Tanata ka mukha. Ano to ta? The bunny. Bye-bye, bunny. Guys, dana among ko guys oh, andam na among mga paniud to. Hutan ka pa nitong hutan. Mak, di na ni Papa kay mga bata diri guys oh. Dako dalaga ra kayo mong tilalagi ko na. Gibugas na. Uy, arang-arang galing na sa panday. Arang-arang na. Dagko na kay sila ti uy. Lagi. I can't believe it. Kay magkuan ka. Ay kay kamahuran ni siya, may kamahuran. Ay, honey. Sa utan mo. Kay guys, maniud to ta guys. Plasta na siya. It na ikaw? Sa imo na. Rice na mo? Mukhaon yun. Mukhaon. Yung kamamuran diri, Bi? Ako. Siya na lang. Wala siya choice. Asa to ba to te? The Great Stupa. Great Stupa. We're heading to Great Stupa. Yeah, we're Great Stupa. Islang ko yung friend diri guys. It's okay, honey. Come here. Mulakaw na me. Bye. Kita mga sexy. See you there. Tinawa lang ng mga sexy dere. Well, so sing mga taga Bendigo. So we're gonna drive there, guys. They said it's around I don't know, 15 to 20 minutes. So saba kay uy, saba mo uy. Honey, you bulingit sa ice cream. So we're in the car now, guys. Mga ito namig. Hello mo diya, uy. Murag mga tinapag, guys. Nagpiyot kami sa among limousine, guys. So saan dako mo kaya among limousine, guys. Sunod, palit na tag-train, ha? Bus. Unsa to ate? Bus. Great Stupa.
Stupa. We're here. Guys. Daghan may sakinan tayo. 600 meters, turn left. Lagi ko na ikuan. Ate na may dus diya. Ala wala ba ko sa sinyo mak. Ay, dos? Ano na man ikuan? Car park. Asa man dapit eh? Ha? Diri ra? Dili, dito pa, dito. Unahan pa? Ay. Naki-park nga na dito ha? Naaligi. Na? Dito man sila nag-park. Kalayo, mapakleta. Na ako 5 day. Na okay na wala man dito naman siguro ang dus. Nakala siya. Guys, mas kakahuyan guys. Mga ako'y sabi kay way sulod. Nahotats gas. Mintras pa nag-ulan. Di ko lagi daw kayo ganin ang buntag. Nay, kalingaw. Okay, so this is entry. Welcome, Chamong. Chamong. Mas na nag-parking dapit. Dito pa. Ah? Wala naman ni Black Spring eh. May manginginig ano. Kasulod dance man eh. Turn left, then your destination will be on the right. Sulod din siya na? Oo. Makasulod siguro tayo. Pagawas sa ng ambulansya. Ay sus, halukan sa ning... Ano di man ako ng kuan? Ah, di man ti una. May ilang konti. Ha? May ilang... Kasunod tingali ay. Tawagin doon sila ti kung nanulod ba sila ti? Paniwang me. Tulod pa more. Nak, panghawid nak. Shh. Uy. Seatbelt. Awit sitlat. Ay. Push pa more. Ang turbulence ni Paris. Oh guys, oh. Dagan kita oh guys. Guys, dapat na kita guys. Ito pa rin eh? Great Stupa. Yeah, Great Stupa in Bendigo. Kanang Di maklaro pa man. na ilang mga Oh, butang dito yan. yeah. Paris. Hi. Guys, that's where we're going. Apparently, I didn't really do any research about it. So the wala na nagbitid sa amo diri guys. So we'll go in and see what's available. Dai. Masakya ko dai, Oh, pasakay dito. Video manggod. Dagan kaya mo mga kuan guys, oh. Mga batos. Init kayo. Yes. Honey girl. It's so cool, guys. Nasaan ako may store? Taas. Nahan niya to, Jim. Pag-hi po sa akong kuan. Yung sawa ka ba niya? Dito mawaw. Picture sa mga patli. Gusto di mo eh. Jane, picture sa mga patli. Kaning makita. Uy, kasi galuwi ba kayo niya ano? Picture sana siya, be. Ang hawas ako diya. Go! Wow! Ako man naman. Oh. Uy, reverse man ko. Unsa? Yes, did it. I wish. Oh, wish for something. Oh, this so Yes, B. Makulot akong wish, guys. Uy. It looks good So anyways. cool. Dako ka dali, guys. Uy. Uy, asa atong praming gayaw? Samsam? Lala. Nalibog niyo siya. Na. Ang bata, guys. Gunaonan na, guys. Oh. Bit-bit sa akong tao. Ate, dako pa sa imo imong anak, ti. Ha? Dako pa sa imo imong anak.
Magayon na sa inyong, ala, temple. Ay, magsaba ha? Uy, katulong. Antarctica. Wala na siya, guys. These parasite fishes? Ay, bilin ng patos. Di man, wala masarap nag-on. Yes, honey. Mama. Wala yan. Huh? Yes, honey. Asa bang ulo? Naputol. Giputol, naputol. Oh, ingat. Gitu ya, Ti. Curi ko dito. Pwede mag-picture dali, Ti? Oh, they're still doing the building, guys. On. Yeah. Have a look here. What's in here, Nook? Ano? Yeah, what's that, Nook? Loob kay Magda? Ay, shh. Naisog kay Nak. Try to touch it. Gusto ko donation, guys. Mga audience. Hoy, mga audience. Ashes. Pinay. Bulingit ka. Uy, hubak na. Ay, bridge. Bridge. Yeah, those might. Uy, anak ka, hinay. So guys, sumanami diri guys. Oh. Balik na may. Ata paingon? Huy. Mga Bendigo Marketplace. Matumig Bendigo Marketplace. ala, islang kay islang ka siya guys. Grabe. Ala, di mo kutsada. Picture diha. Muli ng mga taga-bukid guys. Allah, dili ito siya. Sige. See, that's how you hold it. Gikapoy na siya. Hello, warm ka ayo ba? Ganina pa ganina siya. Ay, ang color dito. Kay pangban naman, kani kay pang tao man. Tumigikan guys, oh. Pang-abog-abog ang tao. Kaya salamat kay sa pag ansamo ti dawat. Uy, wala pa. Wala Wala pa pa. ugma. Dagan pa ko gilistahay. Dagan pa tong anti buhaton. Dagan pa. Kuy, kainit ba? Init ka sa Bendigo. Jane, okay ra ka, Jane? Kainitan siya. Pag-awa lang ugma, magsalinda ta. Hala, ugma kayo. Mag-ulan man ugma ah. Ayat. Ang ulan ba? Mm. Kinsa ka ingon?
Ako. 22 degrees di ay mo. Karon atong tanawon ugma bis. Signal. So guys, time check. It's 4 o'clock, 4:10, and we're at what's this thing? Bendigo Marketplace. Bendigo Marketplace. We're just gonna go and see what's available for us, guys. Iris is sleeping, and we're just going to transfer her to the pram. Sa ano ko la? Abi na ko gi basin na ko ano imong no. Dili. So Melbourne to. Oo, naglag mi dagan ang kuan man diri mga amiga. Okay. Naila mo? Followers sa YouTube. Kuti. Di, follow ko siyang YouTube ba? Sige kita na. Oh, no. Uy, ako i-follow ko sa kuya. Kuti. Di ka ka trabaho? Oh, kapuya eh. Dilan sa pa dito. Kiko. Si ate man dito. Nag-YouTube eh. Hello, Papa. Yes! Great Stupa. Uy, hi! Uy, giga-follow siya sa YouTube. Hello! Hello, gorgeous! Makaingon sila nga lain kag batasan. Ang mga anak, bitaw ni Day, mga gwapo. I-partner ka na sa bata. 6 na yun siya, 6 na yun. Sige, natapunta na sa mga Facebook. May na, gusto may Amerika, istorya. Okay. Feedback man to kay. Feedback. Ay, wala mga tang feedback kay. Yes, Basta sa makaingon chemist. siya nga. Sa chemist ba? Kaya mga unboxing. Ya man siya. Ay, Dili man. Sa baka na ko na siya. Uy, lahat ng mga Bisaya. guys, mangka guys, hapit na mahurot. Lights! Ay, lights ni Lana. You like the lights? Kuan man niya mo, ug magabi niya mo kay kuan man ni kanang bar. Ako lang yung kuantib, yung mga drinks. Turon mo dia guys, tagdos lang ni. Turon naman ang kuan sa bar. Dagkuha kay ani di oy, nga saging. Gani. Ah, isa na ko, isa ka saging, isa na ko kakuan. Ito yung buto. Ug yung buto. Ngani hapon mi karon tagtaag guys. Ay, kalamit ni habaw. Ay, nagkuan siya sa lights. Lights lagi na. Ikaw ba magbuhat lagi ka sa bata? You like the lights? Pa inunan guys oh. Like the lights? Bata yung Kapay bulad. Kamiya na eh. Oo, na lights no. like ko siya sa lights. Ganahan ka ng lights. Bisaya mo ka lights, no? Ganahan ka lights, bebe. Masaya man siya. Dapat na mataga ka. Bata nga nagkaunog turon. Ning kamot sa iya ha. Gusto ko mukha undo pero gahulat pa ko sa panihatan kaya. Kapaw? Ganun tingay, wala na yung space mo. Tama na, mukha ko panihatan kaya. Tutunan na kailangan tingay. Yummy. Ugma magkilat ugma. Lami. Baligaw dyan siya sa park. Baligaw dyan siya. Nindot yang park dudag ang colorful bitaw sa tanan. Dinay. Ito, kung ano Ano shampoo bridge, nimo kay? isa pa to Palit bridge. ko sa imong Kaya dumal kanya tuluman. Isa pa to. Ano shampoo nimo bata? Manihapon na mi. Lamig ka mo sudan o. Naglauya. Rice is life. Ang stinky bulad nga lami kaayo. Unsa man mo diha? Alit na mo kay mga una ta. Bye guys. Si bye guys! Mga sila scattering ang nagkagubot. Bye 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 bye. Bye guys. Bye guys to. Bye guys, bye. Managtaon guys, no? Ano, wala na. Hulot na, wan na. Paway na, pahipi na. Busy kayo guys, so human pa ni hapon, oh. Hapay So, na. open is live. Guys, tara mo kuan guys, oh. Gang. Sugod na ta. Sugod na mga kuan. Hi guys! Thank you very much for watching our today's video. I hope unsa pa ito Na, wala na briefing. Wala na briefing taro nga po na diya karon na ay mananaw daghanon. Kung ay nga, thank you for watching this video. Thank you very much for watching this Video. today's video. I hope guys
you subscribe. Hit the subscribe. Right, teacher, ma. Don't forget to hit the subscribe and like and share if you can. Because sharing is loving. So I have a little bit. So, and always remember, always be a good person to everybody. And to pay. Just pay if you owe something to somebody. Hoy, i-post na ha. Ayun na, i-delete. Guys, don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye.